book. Yeah. Really, nigga? What's up sa inyo mga TISOY? This is your boy TISOY on your screen again with another video. And for today's vlog mga TISOY, this is a vlog about my day of quarantine here in Bohol. Pakita na ako kung sa'yo mga lingaw na mo diri, no? Huwag na ba dyan lingaw mag-quarantine? Karan, let's start this vlog, man. Puta ang kamera. So yun na nga mga TISOY, mauna to, this is my day of quarantine here in Bohol. Then, let's do my routine. So, first thing first, kaon tayo, no? Okay. No? So, ang pagkaon di ay ginahatod niya siya every 7 a.m., 11 a.m. o 5 p.m. Nara, sila mama may tigatod. Sugok mo ito. Manta kuya? Sige, nana ako. Ano mga TISOY, this is our breakfast for today. Saan eh? Kumbib o hiklog. Ma, salamat di ay sa mga dami ng pagkaon. Tungod ani, mas nilamig to. Meanwhile, Kayo man naman kung kaon mga TISOY, kabalo mo sa sunod buhaton. Tulog! Karon mga TISOY, kiniinit na mga TISOY. Sabi, ang halay na tagbalik. Ang halay na tas sinina. Kaya nang labang ko gapon. Tanag di na po ni mo ulan, buisit, dag-uman. Talag di maulan. Kaulan nun naman po. So kaya man na manghalay man. Kaon na punta. fuck no, baby. Grabe ka lingaw, no? Quarantine. Hindot kayo, mag-enjoy gid mo guys. Basta magbiyahe mo, tapos mo balik mo sa inyong lugar. Tapos ma-quarantine mo, grabe bibuhay kayo na ma-quarantine, di mo magmahay. Enjoy gid kayo. Mura mong nag-party ba? Namiya ay sa piling. Lame kayo. Okay guys, muna akong kaon. Sugay kayo ko. Naligo taron taod-taod. Tay, napay naligo pa, napay una naligo. Ano to? Saman, pa-quarantine mo? Kay lingaway kay dari ah. Come with us. Samtang naghuwat pa ka mga TISOY dari ah. Samtang naghulat pa ko dari ang musunod og ligo. Kabalo mo unsay akong ginabuhat. Tulog. A few moments later. Ligo na ta boy, let's go.
suka to mga tisoy, manatagligo mga tisoy. Tapos kung man naman tagligo, alam na unsay buhaton. Tulog na po. 7 hours later. Sup sa inyo mga tisoy. Ako na mga tisoy. Nga na ra diri mag-quarantine, lami kayo. Lingaw kayong quarantine ano. Nice kawan. So mga tisoy, kay hapon na mga tisoy. Maghipos at nilabahan. Let's go. Ano ba rin o? Okay, 5 PM naman mga tisoy, no? It's time to check our temperature, boy. 7 AM and 5 PM wala mong monitoring sa temperature. So let me check my temperature first. Our atong temperature as of 5 PM is 36.0. I'm healthy, boy. It's normal. Kay 5 PM naman, maghatod na sila mamaron og kaning pagkaon. So hulaton na lang nato sila mamaron. Nahatod na nila mama ang akong pagkaon, boy. Natan niloon. Sana all. Wala lang sila mama. Asa ka sila mama? Yan. Let's go. Ako na ning ihipos dito. Then maya mga tisoy. Kaon na sad. Meanwhile. What's up sa inyo mga tisoy? Ngaon na ta mga tisoy. Sa gabi. Tapos pwede na siguro matulog. Boring! Busog. Ay busog naman. Chill sa tagamay. Para marapatag. Chilling like a villain, man. Kayo, baby. Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? And show you love and not pretend. Stay by my side. Don't you worry, I'll be there whenever you are. I need somebody who can love me in my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. If it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, that's what I do the worst. Ug morat tanan sa akong vlog karon mga tisoy, pero the next day mag-exercise na ko kay para healthy pud ang mga tisoy, no. Karon ra ni bawer akong tulog kay sige akong bilar. Don't forget to like, comment, share, subscribe to this YouTube channel mga tisoy. Ug maora to. Keep safe. God bless. Babush.